kami laeng ta. Laan tayo. Kabaw, wala laeng tan birthday natan. Apram la. Ay, gusto nga na ya. Gano'n si Rin. Alagar na ito po eh. Apram ditan. Wala tungtungan ya alas 9. Mampupuya kayo. Ito eh, gira-ira yun upaw na masasabay. Kababaing sa amin akang birthday. Anditan mi, kay mapaga. Mampala sa alaba la. Agala manamos. Ayan, makakasting. Pikan ago mulan aga na namus. Ang betal kwan mo, katon ang takot mo yung manamas. Uy, mami ay. Kay may ngalditan, naringal da. A few moments later. Mabayag yung pawaye Jason ay. Tulay oras. Lit kami laot. Na ani? Ang kapuloy na abutan ni. Apram na Jason! Gila lami. Akin tayo plastic. Walay balak mun, mambalkot amo. Ay kababain ka. Kina, walay regalom. Hingga po. Tadiskarte yung malupi ay. Ninabang kayo ma. Kinasi kayo ha, uli regalo yo. Wala, alangan. Anto? Ampaw, gago mo. Ampaw? 20 lagi karga to. 500, ginawam. 500? Baglo siya sumambar di. 200 laba sa itaryo. Ayag ka lang madrama. Italak mo lang ay abong. Taon na tala. Alaga rin takang magkasada. On. Tilak mo tayo plastic mo ha. Tano andi. Agtalaon la. Kababaing. On. Tayo mo kuma. Nalingning da sirin. Bayag ang kupay pangkapo yabong. Magkapaingungot. Subayag tuma na ugawan. Si anong mansyo, si kakapo to. Ang kapulay na abutan mi. Pimutak na renubo. Ang kapo kami ni Manay. Ay, amibag ko manaya. May ngungo lara sa lo. Tuyoy, may makambagya. Basaso nga tila di bagda. Kabaw lara. Katutan eh, mano na isang ida. Ito ya. Me. Balaw-balawon nyo at sa kaya plastik ya awitan ko. Ayaw eh. Para inerya. Bitinda ng anak ko kasumpan na birthday. Makuliya. Nabuwas ni so tinda. Happy 7th birthday, Zaira Isabel Lopez Guevara. Enjoy your day. Maring Chef, pasensya la. Alit kami la katuloy. Tibagam lad mami Sara taybal ka tanto la. Gajay, bati ka. Happy 7th birthday, Neng Zaira Guevara. Tita Sep, ampun nyo alag Canada. Mabait ako.
Napay ba kay?